Nakasinati na og problema sa supply sa tubig ang mga konsumidor sa MCWD sa habagatang bahin ning dakbayan sa Subo. Sayra na natong detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa pagani nato masinati ang El Nino apan mitiyabaw na ang mga konsumidor sa MCWD nga sakop sa distribution sa Clupan facility apil na ang southern part of Cebu City. Usa sa apektado nini ang laundry shop nga nagsalig sa supply sa tubig alang sa paglimpyo sa mga bisti nga gipalabhan sa ilang mga kliyente. Gani atol sa among pag-adto sa ilang laundry shop, timing gyud nga wa mag-agas ang tubig. Lawom nga gabi o kaadlaw na kuno, muagas ang tubig ug mupalong alas 7 buntag ug lahos-lahos na. Aduna man sila'y tangki sa tubig nga kapunduhan apan dili makasarang kay gamay raman usab. Wala di siya agas gid mo tag-adlaw gid siya. Saan ni dugay na? Murag sukad sa pag-abot ako diri, ingani na gini siya. Kuan sa Unsang oras sa mawagtang ang tubig? sa buntag. Oh. Pag-abot na ako diri kay mo open lang ko kanang mga 6. Wala na agas. Maglisod sila bisan tubig nga ilang ibubuo gani sa CR human sa ilang paggamit. Panghinaot nila nga dili na mo grabe pa ang suliran ilabi na nga nagsingabot ang El Nino. Wala gid po sir. Mag-ampo na rin minani di mi maka kuan ani. Di makalibang. Sudpod nga asa man mig tubig. Kining usa ka kananan, sakripisyo kaayo alang kanila ang pag-atang sa pag-aga sa tubig aron makasawod ug makapundo nga magamit sa pagluto o paglimpyo sa ilang mga gamit, pangluto ug sa pag-serve sa mga pagkaon. Target siguro na ako mga alas 2 sa kadlawon, muagas tapos mapawong siya mga 4, 5. Di man na. Ang kalami sa ilang mga putahe ang gibalik-balikan sa mga suki, busa gipaniguro nila nga dili ma-compromise ang kalimpyo pinaagi sa pagpundo og tubig. Kaos mi magpundo ana. At mi magkuha sa pikas. Una nang ipadayag sa General Manager sa MCWD, Attorney Dix Lapid, nga napiktuhan og dako ang southern part sa Cebu City sa nihit nga supply sa tubig sa Clupan Dam, subay sa pag-uga usab sa sapa sa Mananga nga nihubas na. Usa sa natanaw sa MCWD nga kapilian ang desalination diha sa Barangay Mambaling kun mo grabe gyud ang problema sa supply sa tubig. Dili pa noon zero no ang ilahang supply sa tubig. Kung ani ilahang supply sa tubig kaning instead of the 24 hours nga supply sa tubig, maka-feel na gid sila nga nag-low pressure na gid ang tubig diha. So kadlaw na gid ang kusog nga supply nila sa ilahang tubig. This is not yet the effect of El Nino. Sa ang Haklupan Dam usa lang ni sa surface water sources sa kaning MCWD gawa sa Haklupan dunay buhisan ug ang lusaran. So far kining lusaran stable pa ang supply sa tubig apan padaan gihapon nga nangandam karon ang MCWD sa mamahimong epekto niini ilabi na kung maabot na gyud ang El Nino. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.